Kadato, kwartahan kayo, oh. Pak, na green. Pak. Isa ta oras mo lakaw da, alas 2 na tanong. Pak. Madam. Pwede mo si madam. Hello, mas dato ni kayo. Pak. Kakiyat sa itay mo, ay mo, tila ang karagtuan. Data yun si tata ide, tinawang kwarta, pang sok sa koan. Bobshi, pak. Dapat sa iha ko, madam. Tilaman. Ay, Ria! Ay! Kailangan nag-blow, madam. Ay! Grabe yun si madam kwartahan, oh. Gumagara kung nalimpiyon.